everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Sino nakapangutana ka man ako, Ana Eman? Tungod kay mao kana ang akong pagduda nga doon na kay gitaguan ini baya. Hey, unsa ba imong kabatuoran nga nagduda ka man, ana nako? Kanang yawi nga nagbitay nga naa sa imong bracelet. Oh. Mao kana ang yawi sa butang nga imong gitaguan. Ha? Busa hinumdumi kung unsa kanang maong yawi. Ug nganong imo nagitaod uban sa mga bitay niya ng imong bracelet. Ha? Hinumdumi Dorina. Unsay gigamitan nimo ni anang maong yawi? Unsa? Oh. Hinumdumi kunog maayo Dorina. Kinahanglang mahibaw-an nimo kung unsay gigamitan nimo ni anang maong yawi sa di pa nato ibaligya kining atong bahay ug yuta. Milabad ang... Oh, Dorina. Naunsa ka? May misanting nga sakit sa kong ulo. Oh, Nanawag na ako si Joseph. Diya ka na. pabutang ako pagpanawag nimo. Oh, milabad ang yang unsa man kay buot ipasabot niini. Naunsan man ni akong oo. Magsige naman og labat. Husto si Eman sa iyang obserbasyon. Milahi yung kining yawa nga nagbitay sa akong bracelet. Unsa makadiay ang akong kitaguan. Wa ka niya tubagadok? Wa nang. Busy siya. Mao nga, wa ko niya matubag. Nailang yun pa da sa silos ha. Kay maura ba yun na kasagarang awayin sa mga magtiayon, kanang pangabubuhodok, labi na kung magduda na kas mga lakaos imong pares. Ay. Oh, Hala, bay bawas siya. Nga niya ako sa kusina magpaabot niya. oo sige do. So, unsay resulta sa inyong panagkita ni Dorina? Oh. Nagatagyod ka sa akong pag-abot? Natural. Sa ako nang gikaingon, kinahanglang mahipaw ko sa imong mga lakaw o sa resulta ni ini. Ayaw pag-abusar, ha? Eman, huwag mo ka mag-abusar. Naniguro lang ko sa akong security sa imong kinabuhi. Lisod ang akong kaatubang karon. Imong asawa. Kapila ta nagkasultihi. Nga di ka angay nga magsilos kag Dorina kay wa na ko'y gibati kadto niya. Ka? Panuhay ka man ka, ha? Mugara ka man? Ayaw lang kong kasuko. Di ko masuko. Kundi ko di mo pasukon, Nika. Naglabad pa nga akong kung unsaon nga mahinumdum si Dorina sa sikreto sa yawi. Sa iyang bracelet. Unya, punan pa yun mo. Makalagot sa gara. Oh, sorry na. Ayaw lagi kong apiki, ha? Milabad na ang ni Dorina. Basig maulian na ni siyang pagka-amnesya. Labat pa imong Dili naman hinoon kaayo. Wala nung ka makakaon og tarong kay ako na ang imong giatiman. doktor ko. Di ko musugot nga may daot ang may tabo nimo tungod anang labat sa imong Oh. Okay, sige. Paway na lang. Og ay paglakaw ha. Ay kabala ka. Dili una ko mulakaw karon. Sa Sabado pa ang sunod akong lakaw. Ha? Joseph. Nahibaw ka pa kung unsa ang gamitan ako ining yawi nga nagbitay sa akong bracelet? Oh. Ha?
Nganong miabot man na sa imong nahuna ka ng pangutanaha? Tuwid kay klaro kaayo nga. Nga di ba? Klaro kayo nga wa siya labot ini mga bitay sa akong bracelet nga gold. Simple lang siya. Gamay. Gamay nga yawi pero klaro sab kaayo nga importante kaayo siya para nako. Diha na paningdaan yawi ha sa paghatag nimo ini nako. Tubag ako, Joseph. Diha na ba ning daan yawi ha sa akong bracelet? Wa na diha. Ha? Yes, way yawi ka ng bracelet sa diyang ako naghihatag nimo. Mao pa. Kung mao ka na, ako ang nagbutang ni ining maong yawi. Posible. Dorina, wa sa ko kabantay ana tungod sa akong kabisi sa ospital ug sa klinik. Okay, salamat. Sige, pahuwayo na. Malawag ko sa ospital. Magsusi lang ko kung wa ba'y problema ang mga pasyente nga akong gipaatiman. Unsa magyud tuod ang gamit ining maong yawi? Ug nganong na interest man si Emma ni ini? Oh, nanawag siya. Hello, Kumusta ka na? Eman. Ngano nanawag ka? Ilabdan ka sa o ganina sa to pa nakita. Gusto lang ko mangumusta nimo. Gipainom na ko og tambal sa kumbana. Ay nakabala ka. Nag-insulto ka ba? Ngano nakasulti ka man, anak? Tungod sa musilutihan, gusto yun nimong inahong nako nga bana mo si Joseph. Tungod kay mao ka na kami. Kita ang gikasal. Gikasal mo sa kami ni Joseph. Sa akong pagkadurina. Kung wa ka nila yung tuyo, mapahuwayon ako. Ayaw na, may pangutana pa ko. May nahinumduman ka na ba bahin ng yawi nga naanim? Wa pa. Mapahuwayon ako. Bye. Ay, may sabot naman kalapad ang akong uin gipanulti ni Evan. Dili una ako maguna-una og lain. Ang akong planuhon, kung unsay akong buhaton sa among panagkita ni Elizabeth karon Sabado. Dorina, nakailis ka na? Joseph, may importante kong lakaw karon. Asa na usag ka? Makikita ko sa bata nga gituhoan akong mao si Elizabeth. Unsa? Uban ko nimo. Ayaw na. Ako lang una ang makikita niya. Gusto ko maniguro. Dorina, mas makaila ko sa atong anak kung ako makakita niya tungod kay na-amnesia ka. Please, Joseph. Dili na to hadlokon ang nakasagop sa bata. Unsa? Kung mapakita ka niya, og musulti ka nga ikaw ang amahan sa bata, posible nga iya kining dadon sa paglayas. Ha? Busa, ako lang una ang magpakita sa maong tao. Ay kabala ka. Kung ang ato magyud kining anak, ako kadayong sultihan. Sige. Kung mo nang gituhuan nimo nga angay buhaton. Sige. Okay na ko ana. Salamat. Sige, ato na ko. Bye. God. Ayaw in taon itugot nga mawa na ako si Dorina. Ayaw taon. Good morning. Naabang imong amo? Nasasod. May pagsultihan nimo siya nga nainangita niya? Dali diri, Salome. Ay. Salamat. Nga niagyud ka. Dali. Sunod na ako. Lingkod na ha. May sultihan ta. Unsa man na? Muhangyo lang ko nimo. Nga, di lang nimo pakalitan si Shana. Haya ka bala ka. Gusto lang ko makikigala niya. Hain siya. Natuba. Ha? May pangutana lang ko nimo, Salome. Unsa man ka na?
sa adlaw na gidani mo na ako si Shana, nagkadugo ka. Ha? O dugay na ko gustong mangutana ini nimo. Unsa man na? Unsa may na ito mo nimo atong adlaw? Anong nagkadugo man ka? O nagpakiluoy ka na ko nga taguan si Shana. Anong nakahimo man ka sa pagsalikway si mong anak? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!